Hingpit na kagiproklama sa Provincial Electoral Board ang mga bidaog nga kandidato sa Misamis Occidental sa bag-ulabang natapos nga piniliay. Pinagi sa pagpaguda ni Provincial Election Supervisor Atty. Carlito Ravelo, giproklama dinhi si Misamis Occidental 2nd District Congressman Henry Huaminal nga bidaog sa pagkagobernador batok sa kaatbang nini nga si re-electionist Governor Philip Tan. Lakip usab sa bidaog ang napatay sa sniper shot nga si Lupisay na Mayor Michael Gutierrez sa pagka-vice gobernador kinsa gihulipan sa asawa nini nga si Rowena Wing Gutierrez. Apil sa giproklama nini si incoming 2nd District Representative Osamis City Mayor Santo Fernando Ando Huaminal human bidaog batok sa kaatbang nini nga si Tanggob City Mayor Jennifer Tan o si incoming congressman sa 1st District Jason Almonte batok sa magpasubli sa pagkakongresista nga si Jigo T. Giproklama usab ang bidaog nga board members sa 1st ug 2nd District sa Misamis Occidental. Ang mga bidaog sa unang distrito nga mga board members naglangkob nila ni Alex Guantero, Winston Catani, Tata Pailaga Lim, Duna Iyog ug Agnes Villanueva. Samtang mga board members sa 2nd District mao sila si Calvin Tito Dicina, Nemesio Lahay-Lahay, Tata Acevedo, Hinji Estanio ug Jerry Quizon. Ang nasangpit nga mga kandidato gikan sa gobernador ngadto sa vice-gobernador, duha ka kongresista o mga board members pulos sakop sa Team Asinso. Sa iyang kabahin gipadayag ni Governor-elect Atty. Henry Huaminal iyang ipadayon ang matinud-anon nga serbisyo ngadto sa katawhan sa Misamis Occidental. Diniya usab nga gipasalamatan ang tanan nga mga supporters niini sa padayon nga misalig kaniya og sa iyang mga kauban sa Team Asinso. Neptali Batulinio, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.